Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang panagdait sa atong hari si Senior Santo Niño nga sa iyang ngalan kita magkatigom isip usa ka pamilya sa Ginoo ang iyang pagpanalipod manaunta kaninyo. Nausap kaninyo. Mga hinigugma kong kaigsuunan, nakatigom kita dinhi sa ngalan ni Jesus. Kansang pagkabata atong gipasidunggan diha sa imahe ni Senior Santo Niño nga gidala sa atong katigulangan sa unang mga katuigan dinhi ning atong kapupudan. Agig timaan sa iyang Dios ng panalipod ug simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diha sa bunyag. Kay kita mga anak man sa Dios, pinaagi sa atong pagkabinunyagan, atong pamalandungan sa makadyot ang atong kadungganan, isip mga Kristiyanos. Pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo ug ato usab nga hinumduman sa masulukong kasing-kasing ang mga higayon diin magmasupilon kita sa atong Amahan sa langit. Nagakumpisal ako sa Dios, nagahom sa tanan o kaninyong mga igsuon nga nakalapas akong yamo sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinalang buhat. Kaya akong sala, akong dako sala. Busan ng amoyo ko kasatang marikaw ng kulay. Katanang mga anghel ang mga santos, ug kaninyong mga igsoon, aron inyo akong yapo sa Ginoo nga atong Dios. Kalayan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Mag-ampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, ilununta na mo ang Diyos, ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang tawhanon, ug simbahon unta namo ang Santo Niño nga among Ginoo, nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pakabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo o sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapausanon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. May tao nga taga-Rama sa kabungturan sa Ephraim. Ang ngalan niya si Elkana, anak ni Jehoram, nga anak ni Elihu. Si Elihu anak ni Tuho, nga anak ni Sok, nga taga Ephraim. Si Elkana adunay duha ka asawa, si Ana og si Phenena. May mga anak si Phenena, apan si Ana wala. Matag tuig mag-adtuan si Elkana sa Silo aron pagsimba ug paghalad og mananap nga sunugon ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan. Didto mag-alagad ingon nga mga pari ang duha ka anak ni Eli nga si Opne og si Pinehas. Inighalad ni Elkana og mga mananap nga sunugon, hatagan niyag usa ka bahin si Phenena ug tagsa usab ka bahin ang mga anak niya. Apan bisag mas gigugma niya si Ana, hatagan lamag niyag usa ka bahin, kay wala man siya hatagi sa Ginoo ug anak. Tungod niini, kanunay biay-biayon ni Phenena si Ana. Bugal-bugalan siya ni Phenena, matagigayon nga siya muadto sa balay sa Dios. Busa si Ana maghilak og dili mukaon. Og si Elkana ang iyang bana muingon kaniya, Ana, nganong naghilak ka man og dili ka man mukaon? Unsa may imong nagulan? Dili ba di ay mas bililhon pa ako alang kanimo kaysa napulo ka anak nga lalaki? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kanimo o Ginoo, maghalad akog sakripisyo sa pagdayi. Unsaon ako pagbalos ang Ginoo tungod sa tanang kaayuhan nga iyang gibuhat
akong mga talikala, kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sampiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panaan sa Ginoo, sa tubangan, sa tibok niyang lungsod, diha sa kahawanan, sa balay sa Ginoo, diha sa imong kataliwadan, O Jerusalem. Kanimo, O Ginoo, maghalad akong sakripisyo sa pagdayon. Ang Ginoo mana kaninyo, ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuhui ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mananagat, si Simon ug ang iyang igsuon nga si Andres, nga namukot. Unya si Jesus mingon kanila, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan uban sa mga sinuhulan, ug mikuyog sila kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, kining atong pagsaulo karon usa ka dakong gugma.
Sama sa pagtawag ni Jesus sa iyang mga tinunan, kita usab gitawag niya karon. Dili lang kita basta nagkuyog-kuyog, kundili giyosa kita sa usa ka pagtuo sa Ginoo ug usa ka gugma, ang gugma sa Santo Niño. Duha ka punto sa pamalandong akong ipaambit kaninyo. Una, pagbiya aron pagsunod. Matod pa sa Ebanghelyo karon, si Simon ug iyang igsoon si Andres ug ang managsoon si Santiago ug Juan mga mananagat. Mibiya sila sa ilang pukot, panginabuhing mananagat ug pamilya ug misunod sa imbitasyon o tawag ni Jesus. Pagkapait, di ba? Gibiyaan nila ang ilang panginabuhi ug pamilya aron pagsunod kang Hesus. Ang ilang kasinatian sama sa usa ka bay nga gibiyaan ug uyab ug miingon, dodong sa imong pagbiya kalibutan ko mingit-ngit, ang kasing-kasing ko napuno sa kasakit. Pero sige lang, bisan pa og unsa pa kasakit, iampog gyapon nako ngang imong kalipay dili mapait. Char. Unya ang lalaki mitubag usab, inday, bisan pa og gipasakitan ko nimo og gibiyay-biyayan, nasayod ko nga ang Ginoo dunay mas tindot kanako nga giplanuhan. Char gyapon. Mga igsoon, ang pangutana, unsa kaha magkadayon ka si Inday ug si Dodong? Abangan sa sunod nga misa. Ha ha ha. Murag Netflix may episode. Mga igsoon, doon ako'y pangutana kaninyo. Pait ba pagsunod sa tawag sa Ginoo? No. Tamis. Tamis ang tawag sa Ginoo ug makapadasig. Kay gibiyaan man dayon sa unang mga disipulo ni Hesus ang ilang panagat ug misunod kang Hesus. Misakripisyo sila tungod sa ilang dakong gugma sa Ginoo. Kay ang nahigugma mo sakripisyo. Di ba? Sama sa mga unang disipulo na gipili ni Jesus, kita usab mga igsoon gitawag ni Santo Niño ang batang Hesus sa pagbuhat ug matarong ug pagbiya sa atong mga daotang batasan. Binuhatang daotan, ilabi na ang pagpangawat sa bahandi sa katawhan ug kahambog o pride. Sa atong debosyon kan Santo Niño, gihagit kita nga mahimong mapaubsanon sama sa usa ka bata. Pinaagi sa pagpaubos, masayon nato pagdawat sa uban. Kay kitang tanan makaamgo nga mga hinigugma o giniusang mga anak kitang tanan sa Dios Amahan. Hinatunta nga kita mag-ampo kang Santo Niño nga hatagan kita sa grasya sa pagyes sa iya nga tawag sa makanunayong Kristiyano o pagno sa daotang buhat ilabi na sa pagpakasala. Ikaduha, maghiusa sa pagpanagat. Si Jesus wala nanawag o usar ka tao, nanawag siya og grupo, managsuon. Mao kini ang unang mga disipulo o mga apostoles. Ingon nga mga deboto ni Santo Niño, dili kita mag-iyahay. Sa tema nga, in Santo Niño, we are one. Gipainumduman kita nga sa atong pag-alagad o pag-ampo, kinahanglan magtinambangay kita, walay mag-iyahay. Sa bulanon pa, walay ija-ija, walay aho-aho. Way garbo, magpinata sa asay, kundi magkayo sa kitang tanan sa pag-alagad sa Dios. Atong hinumduman, bisan unsa pang kalisod ang atong atubangon, basta kita sa gugma magkayo sa gihapon, kita gyud ang magdayon.
Gingon ni Jesus sa Juan Kapitulo 13 ug versikulo 35, matud pa, kung maghigugmaay kamo, mahibalo ang tanan, nga kamo akong mga tinunan. Kitang tanan, gitawag ni Santo Niño, kay gigugma kita niya, o giusa sa iyang nga gugma samahan. Sa katapusan mga igsoon, dili lang igo ang pag-ingon o pagsyagit o pit senyor. Kinahanglan ang atong kinabuhi may sama kang Santo Niño, puno sa pagsalig o gugma sa Dios Amahan o panag-uban pagpanaw dinhi ni kinabuhia sa matag-usa sa matag-adlaw. Sa ngalan ni Jesus, Emmanuel, God is with us. Sukad karon, tanawa ang imong isikatao, dili isip kaaway o estranghero, kundi isip igsoon kung mga gwapo o gwapa. Ato silang mga kompanyero o kompanyera del Santo Niño. Amen. Palig manindog. Ang Ginoong Hesus nagtawag og nagpili kanato bisan karon aron magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Isip tubag atong ipadayag ang mga panginahanglan sa atong katilingban ug mingon kita. Si Dios Santo Niño, kaluoy kami. Nga mga nangulo sa atong simbahan, mapabilin nga matinud-anon sa mga tahas nga gitugyan ngadto kanila, magampo kita sa Ginoo. Si Dios Santo Niño, kaluoy kami. Nga kita mosuporta sa mga misyonero aron ilang matuman sa hingpit ang mga sugo sa Dios, isip mga mananagat ug mga tao. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga madasig unta ang mga batanon alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga makapahimuot unta sa Dios, nga ibayaw ang halandong Teofilo Kamumot ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga masakiton ug mga kabus, mahatagan sa kahupayan nga ilang gipangayo. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na, ilabi na kadto mga naghago alang sa gingharian sa Dios, hatagan og ganti alang sa ilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Matinud-anon nga Dios, dili mo kami tugutan nga masulayan kami labaw sa among kusog ug yatagan mo kami sa pagkamahulatayon sa pagpasan sa among krus uban sa mapailubon nga kasing-kasing. Sa among pagtubag kanimo, pinaagi sa nagkalain-laing tawag sa kinabuhi, kanunay unta kami nga makapahimuot kanimo, diha kang Hesukristo imong anak nga buhi gahari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pag-ambok kamo, aron ako kag inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kamud, alang sa pagdahil pag-imaya siya ngalan, alang sa nagapuslanas tibuok niya ang santos nga simbahan. O Dios sa among amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing,
ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nihimong usa kanamo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nga na kanimo sa kahingpit, kini among gipangayot pinaagi sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos kamahan, Dios gatunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang amo mga kasing-kasing tungod sa among pag-iladiha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan to dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon. Apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pagani niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kayusa ngadto sa tanang kabuhatan. Iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nga na sa imong langitong gingharian. Ug busa, duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay, diha sa mong pagsangyaw sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu ang pagsantos dinhi mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang pagi tapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyo pag-usab, mihatag dini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo
sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga matubang malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Luwasa kami Ginoo sa tanang mga dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot. Hatay kami sa kalinaw karong adlaw, aron diha sa kagawasan ug hustisya, ang among katilingban mulambo mag-alagad unta kanimo sa hingpit, samtang magpaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa mong hari, Dios ug manluwas nga si Jesu-Kristo. Ang gingharian, ang lahong
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong sibahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ang gitapit alang sa panihapon sa Ginoo. Hinungdol ako maayo, makalawat kanimo, nga panipamulong lamang, o maayo ko. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan, nining santos nga Eukaristiya, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño, nga gianak ni Maria nga Birhen, mangitaon ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaala mo grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang kang Senior Santo Niño. O Jesus, nga matami suyamo, Diyos sa Ginoo ko, nga may gugmaon, matungod sa iyong pagigugma sa mga katawhan, nagpakataw ka o gianak sa usa ka berhen. Nasakit ako kay kining imong pagigugma sa mga tao, gibasnan nila sa mga sala, nga dili maisip. Pasayloang akong mga kasaypanan, o kaayo nga walay sama, hayagi og liguna ang akong dalamhan, aron sa pag-alagad kanimo, ug sa pagdikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaot unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman nako kining akong saan, aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga mahigugmaon uyamot,
Nagluhod ako sa imong mahal nga atubangan ug nagsimba kanimo, matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos, nagadayeg ug nagaampo ako kanimo, nga hatagan ako sa imong grasya, ug ang gipangayo ko niining nobina, kung mahiangay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa himaya sa langit. Amen. Ikalimang adlaw pangamuyo. O Jesus nga makagagahom sa nga tanan, nga tungod sa imong kaluoy, nagpakita ikaw sa mga katawhan, pinaagi sa mga milagro. Nagasimba ako kanimo, uban sa kapunungan sa mga bertudes, nga tinugyan sa imong kamahalan o gahom, aron sa pagpakita sa mga tao sa imong mga katilingban. Nangamuyo ako kanimo, sa dakong pagpaubos, nga hatagan mo ako sa mahal nga grasya, nga ikadugang sa pagkasanto sa akong kalag, aron mayaguman kanimo sa himaya nga walay katapusan. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayuon ni Senyor Santo Niño, nga dunggo ng atong mga pag-ampo ug ang mga petisyon ni ining Eukaristikanhong selebrasyon. O Jesus, tamiso yamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa pagigugma, nagluhod ako nagasimba karon sa imong kamahalan, o nagaampo kanimo, nga itugot mo ang panagdait at panakiuyod sa mga hari Kristiyanos, namdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya, ang mga erehes o ang mga sispatikas, aron makaila o magasimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga manibalik kanimo ang mga makasala o benulsulon. Papaulayon mo ang makalag sa purgatorio sa mga kasakit nila o katagan mo kaming tanan sa mahal nga grasya sa pagkalagad kanimo. Dinhi sa yuta ug sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Amen. Daygon og sa ulo gunta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Palihog pakitaas ang mga religious articles sa dala ninyo o ilabi na sa tuwa ni Santo Niño para sa bendisyon. Magampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu nga ni sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagkampo. Bendisyon ni kining mga kahimanan sa debosyon. Ug tudloy kami sa paggamit nini aron makatabang ka na mo alang sa kinasing-kasing ug maligdong sa pag-ampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pag-ampo o makapaymuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig umaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Jesucristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Iduko ang inyong mga ulo o atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Si Senyor Santo Niño manalipod unta og manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong sibahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batanon ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bukusan unta kita niya sa usa-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaniyo ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinawon ug bansaya ang inyong pagtuo, hinumdumi nga ang maayong Kristiyano makahimong maayong lungsoranon. Salamat sa Diyos. Viva Pit Senyor! Viva Cristo! Huwag masipang pakpak ang Senyor Santo Niño.